Saan nga. Kaya matani, wap city paabot diri wa pa man mabot. Moabot ko nung taon kay ganahan ko maminaw ato yung mga istorya nga imposible ba. Gani sad ako kay ko mo tingog dayon kay abi sa nagugna sa mga istorya dia. Nagpaabot dito. Kato si Boy palpak jud mo angay na to huwaton. Kay kato siya di mo tumuhotag mga istorya imposible kato gay may aging adlaw gani ang iyang istorya nindot kay paminaw bakit imposible kay pero tinuod nga nahitabo. Nya maabot ka to. Magsitag paabot diri mo tag huwat sa kuwak nga wa lusang tugpa. Ang maya na pay amot-amot sa ta palitag kanang ilimnon siguro kay para ilimnon ba kay para samtang nagpaabot ha. Oh. Magtagay-tagay ta. Hey, mga amigo. Bate. Ikaw. Likado magbahilo may rigdagway taon. Migo. Nagpaabot Wala, yun. imposible. Nagpaabot yun ni mo Migo kay nagpaabot mis katong mga naganamay namin maminaw sa mga istorya nimong imposible wa. Mao yun. Gitapukan ka sa merkado gapon migo kisam to mga tawhanan migo. Oh, apit ko. Basta Naminaw to sa mga istorya imposible? Oh, naminaw ko. gihimon anak kong pangwarta. Mao ba din migo? Kapuyaw ra istorya niya. Di tam ka kwarta, mo na mga imposible kay ba? Oh, sa ato pa imposible kay makakwarta ka. Karon imposible sa kayo ug di ka mo istorya. Oh. Nagda naman gikan imposible nga istorya. Imposible sa kay di sa mumuhatag. Tag 100 lang kong pangayo. Ano man to ato mi agi libre ra karon mangayan nung kanon. Oh, nagchip-chipin magay may papalit magilimnon nya. Ay nagipalit og Ayo sa mao mo gini itong gipaabot pre. Minaw to sa mga istorya imposible. Ihatag na nato niya. Oh, sige Ano mo istorya? Basta kay kanang mo istorya nga imposible. Gwapo gina imposible yan. Mas gwapo pa nimo. Karon ha, basta nindot man kayo na istorya ha. Klaro na. Klaro na istorya. Din ka kiso. Naun sa tawo mo mapakita ka istorya nagkursunada na imo ba? Sige. Kaning ko ang istorya ha ba? Amo ning silingan. Siling tinuod gina hitabo. Tinuod oy. Kanang imposible pre kay imposible kayo paminawon ba pero tinuod ka na kay tabo. Sige, silingan nimo. Silingan. Dili na unsa buntis. Ay mo kisirje. Ay dili na unsa. Luya na Jesus mahulan. Mao to na buntis kay nag-69 pag jirjir. Oh, bako to. Re karon, di na maoy na unsa pataka na mo ba? Ang istorya ana. Buntis siya di ba? Ang mabuntis 9 months. Ngayon na so. Pero nga naabot mag 11 months. Imposible kayo oy. Mao gani. Imposible kayo. Sura na nagbaka de kabaw kay 11 months man. Di ka tutay migo. Ay so dili. Anan unsa tay? Buntis gyud. Buntis yun naman yung istorya. Mo to. Gidag ospital. Gida ospital. Pag abot sa ospital, di naman madawag ta anak. Yung sa manimig naman. Sus ning ana Murag mas buwan. Ipada atong private. Sa kanang sa hungkira. Kira. Unsa Chongwa. ay sungwa. Kira naman ako lang. Ang kanang chongwa mo na private ka kanang Ay, kira public na nga jirjiranan oy. Ay sumaw kita sa Hong Kong. Oh, chungwa de chungwa. Kita sa chungwa. Posible yung istorya. Pag abot sa chungwa, sus gibungatan silang 1.1 million. Sa papanganak lang. Oh, kay tas-tason ang tiyan. Imposible ha. Imposible. Inya pre kita sa kita sa Paabot po. Kanina unsa. Magdali magkaoy. Nya mo to. Looy makina sila kay ayang bana magdadarura. Magdadaro kaluoy sa tao. Ya. Mamaw di atong upaw. Mamaw atong auto. Ya kanang kung ibaligyan niya ang kabaw, pila ray halinon kuwang pa sa 1.1 million. Kuwang kayo. Sus mo to. Giuli na lang. Giuli sa balay. Giuli ginabot na nagdusi ka buwan. Opa, ilipin mas mo to. Pila pa kado. Giuli dayon. Giuli dayon. So pag abot sila, naiusapod kasilingan, nintambag. Di, wow. Ni ana nga, patambalin yung binisaya. Binisaya dili to makatabang binisaya kay binisaya god. Di ba kayo? Mo gani imposible kay mga istorya ha ba, pero tinuod. Binisaya migo. Di ba? Binisaya ang aka ng binisaya. Di ba kana ra mga ubag-ubagan ka? Hindi na kamao mo paanak ng binisaya taon oy. Oy, pero imposible ha. ay nay kamao ana. Imposible ka. Kato si Ernesto. Sa mukha. Kato sa mukha dagway ba? Oh, katong upaw. Oh, Gibantog man to. Gibantog sa tong imposible sa kay matugkag buhok. Nga imposible. Kadungo mo ka namang nga ni Ernesto. Ernesto sa mukha. Ito lagi. Oh, mauna. Sus manambal na siya. Manambal yao. Manambal. Higda dito sila ha. Pag abot, higda di asawa. Gihubuhag panty. Pagkalamig. Nagalita na sa o. Pag bilanggat, kitang balbakuha. Matuwa. Nga karon. Si Ernesto sa mukha. Oh. Kuyaw, ikot si Ernesto. Ano man? Bunot yun. Paano siya kipunin ang pistula? Di, o sa na. Bunot.
lollipop ra, lollipop. Mao ni gamiton yung pagpanambal. Ang lollipop. Ang yati sa dinyo. Yung sa amigo. Pagbilang ka nung 1 bante. Ito so hilaw. Lollipop ra gianano. Gianano di ba? Oh. Kati. Hinayog bila. Pag-ininay bila. So ang bata ni sunod. Lollipop god. Oh, ni sunod ang bata. Ni gawas. Anak kwarta no be. Istoryahan mo. Abe na mong tarong ng istorya. Naglaro mo kay. Ano naman yung nagkasunod lollipop pati?